Hai guys, masang gabi kaning jemtanan. Karon guys, ani ay ang wawag, kani wawag. Gikan ni sila long kinit. Diyan, nano ni guys. Karon guys, nya ilang kuha guys oh. Na guys, na ilang kuha ni long kinit Na ilang kuha. Wow, walang kadakang lungkos guys. Happy bye. Happy. Sumipis na Sumipis daon. Ang naghanag isang Ari, patuhod kaya ano plan sa apa? Guys, tanawa guys, kang lungkos. Napol guys, libre nagsedan. Wow. Dagan ka atong kasag. Ay nako. Buhi pa si Ja. Ito guys, kilala niyo ito? Kumakapit. Am ning kusawin. Ito kayo mo lang. Tignan sa mami. Yo, extreme fishing. Sorry guys, ilan ko ha? Kaya po guys, nabot na mga kinaso no? Ako sini ha? Picture ba? Ha? Batang kamot. Pas kamot. Ako pas kamot. Apa ba kilo pa? Mahal na kilo ano ito? Guys, kay butiti guys. Clear yung one. Ito puti man natin sa merkado. Guys, edit na lang ko na. Sa merkado, karon tres ko man kaadyo maon ning nga na ko. Motor na siya. Di ba? Isa ni isa. Namo ko sa ganay ko ang ulay. Kuan, ro si isda. Sige pa. Saan mo yung lang pagluto? Kuan. Yung mo? Kamu lang lo? Edwin lo? Ya. Mana yung kuha lang? Lang. Katanis Yawa, bay. Di mo putong isda to nasa? Ano ba yung pinipili niya Mura. Sanam di kakuha lang. Kay Bibi guys, kay Bibi. Yan sila guys. Kayo, Ini Gaya. burun. Burun. Ay, burod. Grabe ka ba ako? Nang ketinggang. Uy, meron na may burod na dagat ba nga? Kabaw ko amo na. Kabaw ko amo na. Ito balik. Nakaburun ito. Maat magalaw. Okay guys, ano naghahanap dyan? Dagilang kuha. Ni Aon, si Along Kinit. Yan si Along Kinit, anad. Gagawin ni si Jamano, guys. Yan si Along Lingkod. Hello, princess. Oh, saja precious. Sudah nakalimot ang tinguan. Hindi, precious. Okay, ko ano, kaning nay. Ba, Anong guys? giluan na guys, Kinangkol ba mo ro ang pagtuod na? Kapay buhi kay guys, kisi-kisi guys, oh. Isdang butiti. Una si Jan. Kani? Wala na. Giniwa na guys. Bukaw na guys. Giniwa na guys. Ang nukos. Ang kapres ko guys Wow. Paras kunilaw. Nagkilaw si Along Kinit. Silang kuha ngarang pangkapres ko guys. Kuha pa man along no. Ang nukos nilo. Kana lo, walang lami aja nak kilaw ng nukos. Tara, lagot-got pa mo paminawon, oh. Wow.
Danggit ni guys, nukos gikilaw na nung kinit guys. Guys, mau ni kuan mau ni ang nukos gihiwa-hiwa na jag uban gikilaw nya kani para ni tinuwa. Sabaw sa nung kinit guys, may kaadyo presko kaadyo ni. Okay guys, karon mangangan na guys, nakaluto lang akong kasinero. Ito, kaninang master cooker. Master cooker na. Ito guys, mo ni ang kuan guys. Resulta karon na kuman nagluto. Nah, jadi aram ko dinero guys. May kinilaw, sinabaw, o unsa ni kinsa? Nila po ang kasa. Wow, yawa pay. Nagsabo sa lukos guys, nga arka dako. Mana ito? Wala, uy. Sabaw dako. Itong lukos mga dako, di ba nagsabaw man? Kau dadwag ka. Mga guys, mga arka pisko. Dadok. Kinilaw guys, oh. Wala pa, kinilaw. Yes, alin na mo. Kasi huwag ah. Nay, asin anak. Sa Diyos ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo ning magrasya. Salamat po yan. Tanan. Alin na mo lang. Walang. Dili. Wan. Kami mga anta guys sa arang preskuha nga. Dili lagi kuan guys. Ilang kuha guys, kinapreskuhan jud na. Mulong ni ko kami. Sabaw sa dakong nukos guys. Ito mo nung sabaw. Nabi mong bata guys. Si Pleplo. Si Pleplo. Hi Pleplo. Why idala? Mugahan ka? Ha? Uy dala. Bakun. Bukan ni mata. Mga po ni guys. Isda lang ang ipagtuhog sa uban. Cara boy. Ada may dugo to. Kami asin na po guys. Ay pura basag nahigop ko guys. Kami isag sabaw. Kami pagpagatimplag sabaw kaya di pagparat. Mga to guys, dagang salamat. Follow ko sa pag-subscribe sa akong channel, Maralong Bulanon. Dagang salamat guys.